Nindot kayo nga Holy Family, ang magkapahimong balaan o nagkapahimong balaan sa Sagrada Pamilya. Tungod kay natanugod si Jesus sa ilang kinabuhi. Diba? Kung naa si Jesus sa imong kinabuhi, imong yung magkatulan unsa ang pagkabalaan. Halita sa pag-ampo. Ako ang manigibalik-balik dito ang mga parokyaano pero may pambit ko ni na pag-ampo. Dilig ang pagpahibaw sa Ginoo ikahibaw na siya. Ang binuray nga pag-ampo kanang imong paabilon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Prayer is not involving God, but involving God in our lives. So dito kayo, na sa itong mga kasakit, sakit mga Ginoo, ikaw pa ka. Antos mga Ginoo, ikaw pa ka. Pero imo paabilon ang Ginoo sa imong mga kasakit o pag-antos. Yoro, adunay kahulugan. Ang kailangan ta nga makahuluganon nato kinabuhi. Maabilang Ginoo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Dili kayo magsigiling ng reklamo. Kung reklamador baya ka, bisan idat ay ihatag pa rin pa sa imuha ang tanang mga kaptangan. Tignan mo ito ka. Pero hatagan mo kahulugan ang tanang mga naitabo sa imong kinabuhi. Kana, murang nindot na. Dili sa itong Ebanghelyo nga nadumog, klaro na yan kung sa ipasabot ni Kristo. Siya, kanunay uban ka nato. He is not a God of history, but a God of eternity. Kanunay siya, nag-uban ka. Kung nag-antos magani ka karon, tugod kayo matuman ang imong gusto, iya ba yata? Nangalasin natin siya. O sunigdos, kayo, sama sa mga yung ganina pagsugod pa lang. Kinsa ka kung wala sila. Nabaw sa tanan, kinsa ka kung wala ang Ginoo sa itong ginagawa. Sinautunta nga sa doang pagpadayon sa kinabuhi, mas makahulugan ngayon nga kanunay uban ang Ginoo sa ato ang pag-ampo, sa ato ang pangamuyog, pangaliya, dili lang kayo sigitag pangayo para mahimong pag-ampo ang pag-ampo. What makes God a God? Kinahanglang buhi diha sa tugtag sa kakinabuhi.